Barangay San Roque, sa dakbayan sa Talisay, gideklarar nga drug-cleared barangay. Ang report ni Femari Dumabok. Atol sa pagsaulog sa Talisay City sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, ganiyang buntag, gitunol usab ang certificate sa Barangay San Roque isip drug-cleared barangay. Gihatagan usab og award ang mga Barangay Anti-Drug Abuse Council kun badak focal persons. Gihangop kini sa mga opisyal sa Barangay San Roque nga nagbunga ang pipila ka buwan nilang pinaabot og paningkamot. Gila na sila sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing Program nga drug-cleared. Human nga ang 418 ka mga nasuta nga illegal drug user sa barangay ang ni-surrender ug nipaubo sa drug rehab. Dito ko paminahon pa sa pagkuhan, pwede na yung katabang na, no? Makatabang ang sa programa sa barangay, ang badak, daghan ang atong natabangan, o daghan ang maligyon sa siya. Ang atong business is ang atong mga surrendering ang atong process. In what way? Ang atong process ang atong mga surrendering. So once ang atong mga involved sa illegal drugs, surrender sa barangay, and the barangay will take action through the barangay drug rehabilitation program ng atong BDCP. O ganaw sa abang nagkadiyang kalihukan sa barangay, batok illegal nga drugas. We need to work together for the prevention and protection. That's why we are encouraging all the barangays hopefully to be drug cleared. Ang purpose po kasi ng rehabilitation is to help those victim po ng paggagamit po ng illegal drugs. So kino-consider po kasi din natin silang biktima, no? So yun po yung pinaka-purpose nila para matabangan po natin sila na maayos po yung buhay nila. Gipaningkumutan na sa sunod nga madeklarar nga drug cleared ang barangay Bulacau. Uban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.